Hi guys, hello world. Madung hapon ninyong tanan, des precious. Hi sana. Hi. Mugawas der meron guys. Kay mo palit may utanon dito sa gawas. Amo pang igawas sa precious kay na sige nagtudlo-tudlo sa gawas, kagawas na siguro si Ja. Pang update ninyo gan sanay kahimtang dito sa gawas. Kita-kits guys. Yay! Nagagawas na ko. Nagagawas na ko. Ay, nanay na. Nanay. Ay, nagagawas na ko. Yan ang gawas. Wala may sabay. Among gilaag si Precious guys. Kaya sige, alingit-alingit sabay. Among gigawas. Ay alas 3:40. Sakto ra pud kay wapos Precious mente buntag kay usaha na init kay dagdon. Hi sabi hi. Hi sabi hi. Hi. Unsa tuig dapat taho mga mata? Matahong mga mata, patahong mga mata. Patahong mga mata. Asa man ta? Sisutututu. Ah, manggug kinulong Precious guys. May dari guys akong exercisean bitaw na sa una pagkalumi tong buras pa ko na takuan biason outpost Precious haaday nakita na kag sagbot kita na pud kag sagbot na kita naka green oh na mga sagbot oh kita naka green di ay na bird no may bird no ay bird tudlo-tudloin taos Precious oy nakagawa sa hawla oh may motor to so nanagas na po dagsagbot guys kay mao man katong gisunog sa una oh nag-asa pud kadto sag hadlok na pud ba kay juga sunog na pud sa una nakdara kasang ti dyan karon na nakasdan eh pila kag survey basura na betul labong basura kadong may atos kuan kana na imrag tali papa daring gamay kay mo palit mi og gulayon Precious tiya. Nakagawas ka nak na green? Na isagbot? Ay sagbot? Anay dahang sagbot oh. Tawag siya butol masagbot. Jesus. Takahoy nanay ko na. Mingaw kasbuhol nak? Gimingaw kasbuhol? Gimingaw day kasbuhol di ay. Gimingaw kasbuhol. Unsa man? Mao na ni siya guys, daghan na tindahan sa daplin sa karsada. Up. Precious, ang sa imo shows. Ang sa imo. Silong na mo tayo kay init.
Mo na nigmamihan dako na. Oh, nakakita ko na sa kabike. Okay. Terminal dito, guys. Anagon? Saan ni type patatas? Patatas ni? Umboy. Oh, gugmoy ka, chuy nan sa mga luya na. Naahat man. Mahong. Unsa may emotions gare patatas di ang dagko. Wow. Taman tong baan nga giabihan pit gibutang dia. Ha? Wala, may mga bata dito no. Dere mi sabay guys. Ako ning palit ra mig utanon. Dia nakapalit po ko gingari. Bawag pareho ba kaniglas sa buhol nga gahi, maramang pag humok-humok. Dangan-dangan bawag katong bagong bayan. Mahala kadyo tag 12 ag putos. Pagsing ka na. Pero ato siguro sa bayan murag tag size ra ni. Times 2 man gud dire. Ato makapuhunan-puhon maninda po ko gaho dari kay bubara to gahang tinda sa kay sa ila kay rong may mahalin. Garabis. Daliman kasi isa ka book palija guys. Di nang tanada dunon kay gitimbang naman pudi 55 isa ra ka book. Botag pila na ng kilong 55 sa ka book. Lami dito ni parisan og kape. Kani siya. Ano naman makakaan po tag panagsa kaya nakakita mo sindahan pero dahil ra siya sa buhol guys nga danggan-danggan kay gahi man agti man nagkaon pati bagong bayan mukumok siya na. Mapiso man to sa buhol kay gahi man naman mo gahi nagpislit. Kani day guys upo man din singan sa Bisaya pa balintiyong. Kani siya tag 30 ni siyang buok. Kundul. Cuma maka kundulingin magutong kundul upo manggud ni. 30 ni siya pero murag okay man kay murag bago pang inipo. So, sa mga palit ito sa labasan lapit sa karsada. Diya ang kamatis guys, Bisayang kamatis na tag 20 putos na laman kay hapit naman pud malata. Ang laman makakaan po tag kamatis kay wa na rabatay kan kaag kamatis. Sibuyas guys, 20 ni siya unang kabuo sa tagkaputos. Diya karipod ahos, 20 po di tulo kabuo. Ayaw sana. Diya patatas, duha kabuo 40 katag 180 ag kilo sang presyo. Diya palit po kog dalandan guys, ag 5 kabuok 40 pod kay tag 50 mo kilo kay harahatag hang tutunan. Diya ag asin pila ro to ni tay 20 o 30 di ay 20 o 20 di asin isa ka kabo man to pero di man po to maingog caltex kay gamay pa mas caltex pinutlan man kay ginalisura na jud ding tawo nga way asin guys matud pa sa hang lula sa una kinapobrihan na jud ning tao nga way asin sa bay kay asin pwede man na sa timpla pwede suwa nda pangontra pa jud sa mga wakwak o nga bujag-bujag. Bitaw guys so may ka-vlog kay na kuan ko guys na
bad mood ko kay daghay sigig patugtog. Daan sa baka jud mga bata. Dalit-dat ko ron madyo kay way saba kay way nagpatugtog kay wa dihagamang ko ang sugong patugtog daris deo. That's Precious na. Hi, dali. Damo kasi nga panawag. Hi, nakalaag ko sa gawas. Hi, dali. Hi, Lola, nakakita kong sagbot ning tago man. Nakakita na dyan kong sagbot. Pikabo. Pikabo. A beautiful eyes, di? A beautiful eyes. Beautiful eyes. Dali na. Mauwaw na mas Precious. Nagkani din upo sa ulan din na mag sardinas. Karon guys, ug di ka mao mag ailin-ailin nagun sa imong isuwa arang lisurat adyo. Ba kapos kas budget kay imong 100 kuwang ras panakot. Unang di man pud pwede ug di mamanakot. Mo nang pailin-ailin lang magun sa makatipid ka sa suwa naman may sardinas mo ning palit naman pud mig upo. Dagamang palidya para pud na kung mabuntag po. Oo, di pa mahurot agulay di sa pud na gulay ngani kay mura mag tama na dyan na ugma. Gulay lutuon na nagbapuhon. Paboritong palidya. Sa si Precious pwede po danas palidya butang sa ijang gulay. Aw ijang gulay, ijang lugaw. Aw di na day lugaw guys, kay di na Precious mo kanog lugaw nga pinaluto, aw pinalata, kuha na laman dya din ang agna nga pinahumok bitaw. Kinadya mo ka og lugaw, dya. Katong gipalit ng Sirilac das naging semana. Di na ni dya makaon, kay di naman dya mo angay. Ana mo tayo tago pang is na kay laman to ni dya og maka di na pa dya makuanan ba. Makalimot na sa'yo pa. Timon laman ni dya kay gitimplahan na maghapon wala mo kaon. So mo to guys, katuhang kaagi napapaiban nga nga kalimtan na nahawa na maapilog istorya. Katong nakasuway pud mig mga wang mi sa sapa nga na. Lingaw ra to na mo sa una ja. Mga ligo pud mi sa sapa og kusog ag uwan. Enjoy ka sa una mga kabatanunan sa year 1980s kay nasulit to mga kabatanunan sa una kay wa mi na 90s. Wa mi na expose sa gadget. 90s. Nanti siya kung itis man ko. Cuma mo ka. Naligon, sa palima pa yung gina. Pami ka. Suway sa una gadgets. Unang pero para pa na sa una kinabuhin na mo. Wa mo kuningan nga. Noon wadyo din nung may kwarta ka murag 1 to 2 kwarta sa una. Pero wapod minanad nga hatagan dyan may kwarta. Mo nang bisa. Ugnay. Pagkaon. Para na di naman tulisod kay wa man jud naman din nakaon di man jud press uban nga manghanjo sa jud kay way kanon nga na labi na sa dito ko sa lula sa side dito tay kay mura jud napil jud nga mura dito jud kong lula nagdako kay naman toy basak sila lula diyan na pay lubi diya sila pas lula ara pud silang kakuan kadto sa humay di sila mamaligja anja kinahanglan di jud usik-usikon nga na ba matong di sila kawad anog humay magabot ag bag-ong ani ug agdaan. Matong dito po ko nakasuway nga maglarot, magtanom nga na kay wa mi pili sa una. Nakasuway ko dito pamasa kay wa mi pili sa una, malaki og mabudget. Pasalamat po ko guys dito ko nagdagdako sang lula kay na-raise mi og tarong. Kamao mi sa mga buhaton kay bisag di mi subuon ni lula. Pugihan si lula manundog bigan sa ilang buhaton. Gunas natad, bamugos mga buwak, magtanim-tanim, magkaos. Magdigamo patig pang basak guys ug kanang naibuhaton sa kanang kalbuan nga na why excuse malakig mabadi mutabang jud mo na makamao kog tanom makamao kog larot makamao kog kamot sa basak ani nga na kay mamay among nandan di man po kumakain sa nagarang lisura jud kay naman jud koy nakaon ang mga lagot mo ni nga na lahi ra jud pang igarang lisura kawadji kay kaon. Dahil na dyan just danggan-danggan sa buhol guys kaya humuk siya dyan humuk ka siya dyan sa buhol namin man to kaya nagkaan mo kaya agti man kanya humuk ka ba
Ato nga pagkabuhat. Para bita po na guys nga mas maadto jud ning magtubo bita ka nga matrain ka sa mga trabahoon kay mudak ka nga ug mabuwag na ka sa imong ginikanan di ka maglisod kay kamo umang kamo sa imong buhaton nga na. Bisag asa ka dasmag makasuko ka kay na makamaumang ka. Lahira jud nang padak-an bitaw nga murag prinsesa or prinsipe kay mo nang way kay baw-an mo nang asa nga kunong kasuwaing hinuon kay di man kamao. Yung mga labat ginuga. Labi nagmag tinapuan pod nya. Ako ba asa ang puko na to ng puwa ang puko nakakasuwain kay di man puko ganan ug magtan-aw ra ko guys ug nay mga gipang buhat bitaw nga na labi nagbisi. Kinahanglan mangita jud ko paagi nga na jud koy buhaton. Kaso alam man jud ko swerte kay wa manggapon ko na dato. Pasensya na mo na sang background guys sa kaya naghanap ka din mga sa bana aling kani mo manig wire sa one good gibul sa wifi mong wifi di parihara gihapon na dito sa Bohol pero mas bubarato ang bayaran dari dari pod magpakuni ko apoy bayad og installation hindi mo rang bayaran katurang bayaran nimo sa monthly sa Bohol kay nagbayad na mig 1,000 sa nag-install nga nagbayad po daan sa isa kabuan mo itong nahimong 1.9 ba ito tayo? 1.8 di ay kay 799 man nga 1,000 po nag-installation fee dariwa sila pa mismo mahingan nga way bayad nag-installation magbayad na ka sa imong down ra sa imong katura imong bayaran sa kabuan baka magyapon ni Peliti Fiber gihapon ni among connection dan kaya maura may district to ag wa na may requirements pero bintahan na naman jud pod guys kay makatipid na mi kaysa mag-load pa mi ag signal po dari hinay di consistent ag signal sa mobile data daw mag-upload gan si kaadyo kay pila ka gig mahurot na lang mag-gig mahurot nag-load sa data di pagyapon maka-upload sa vlog kay hinay lagi. Or excuse me. Okay na kasyos. Wa na kagi. Nabong na kasyos. Hoy si Precious kay magsige magtudlo-tudlo sa gawas kay giga mo kumakita na rin kay gatbang bay manggod ito ba sa bol kay nagawas mga green na angka ngana na mga tanum-tanum na mga buwak dari kay bay man mga atop man kasagaran nanja makakita sa iring malipay intan mo tudlo isa sa malipay kitag iring kitag iro po. Shout out dai ko ni kuan Ma'am Regeline Casinilio taga kuan day ka ma'am taga Cagayan day ka kuan tong mga tuig ganingan akong Cagayan 99 2000 ito nakaundang ko high school kaundang ko third year limero dito ko sa Taguluan dito ko niabot sa Taguluan Misamis Oriental dito ko niabot sa first kasi ni tatay nga mauto dito ko niadto na pugkog na Sarino compound sa Cagayan de Oro City na jud to sa first kasi na po ni nanay dito ko sila dya antod nga ning kuan ko trabaho ko dito sa first kasi po nilas nanay ang trabaho ko daman to sa day hatkikan og Diyos nga sa eskwelahan bitaw nga bike dito ko tindira ko media nga hantod nga ning apply na pagkuglain kay mama lagi itong naman tugas ng mga anak sa gawas kung hanggang tarbuan si Uncle Mayot balhin na po ko dito na po ko sa mapunakasod ko sa isdaan sa Agora pagsud na dito sa isdaan sa Agora ag matong ag nagpa-apply na hadto kaaba na hadto sila Uncle Raymond Bertodaso igagaw nila sanay tong Bertodaso kaliwat sa din na nilita dapat sila ang bulbasig katong sa side kung sa terrace nga ayuban po sa ika side dito sila nang nabaho matong nakasud ko dito sa Agora year 99 to 2000 dito ko na ng tuiga sa Cagayan dya mo to dito ang trabaho dapat sa isdaan magbutang ko og presyo sa kada banyera sa isda kung sa itong isda o pilay presyo kada banyera ang amo po guys ibuto basta-basta kaya na po sila piskar nagikan og sumbang dito mo bihay sa
kuan ka para magpag-isda. Fish dealer man po sila. Dito ko sa Makasandig, dito ko sa Coca-Cola compound. Dito po itong ilang bahay sa una. Dito po sila basta-basta bahay sa una. Asa di kada pizza kuan ma'am. 99,000 di ako sa Agora di ako diha nagtrabaho. So mao to guys, sila pud nalimninghang mga kuan nga abot-abot po ko bisag asa. Mindanao ug Bohol nga na. Hantod nga graduate ko high school, dire na po ko sa Manila. Graduate mo high school? Graduate ko kay niswil ako balik. Kay matugpas ang anhing lola luoy kuno bisan na naman ta kung mahaman og high school kay luoy yung di makahuman kay mag-isa daw pang-apply. Pasalamat jud ko nga niswil ako balik kay nakapang-apply pug ko ug bubintahang trabaho. Di jud kay nga sige ra magpa-May. Sunod na paghang kuan guys, kinabuhi pag mag high school, sunod na pud to kay. Kuan na pud to. Taas-taas na pud tong istorya ha. Scorpio girl 84. Nga na jud ma'am basta kinabuhi sa bukid, labi na ang lula sa una kay naghanto sila mga tanom pero malipay ra man paming nami mabawon nga pang snack. Ug yan lula sa una magdumog nga na bitaw jang ang saging, da piniritong saging. Yan na, diyang lula sa una guys, maglana rato si Jah para nay magamit ka mantika. Humot lagi. Kay, kung man po to si Jah, arong makuno ka dyan chemicals, kay naman po lubay hinoon. Bibura man po mi sa unang kinudkuray nga na, kaaba nang naigagaw diyang ante nga na. Humot to tong lana sa lubi sa una, marato'y gamitin nun. Diya, okay raman po na magwa may kwarta sa una, kay na may baon, mga makaon. Then, nung po may kadula sa eskwelahan ko, 1.5 kilometers rami. Ikan sa amo ataman sa high school. Marag okay raman to na mong magbaklay rami sa una, lingaw raman to na mo. Di man hinoon po may magagi og sapa, kay karsada naman to mga gian. Umuwan naman dyan, lapok-lapok si Jah mo nang magkuan rami, magtiniil dyan, nag-abot kami dito sa high school magsapatos, nga na. Dito na ng mga sapatos tayo, magsinilas rami, dyan dito rami magsapatos. Shout out back ko Comics Random. Welcome to my channel Comics Random. Bago ni si Janing kuan ba? Bago ni siya ning subscribe. Daghan ka jung salamat ay Tagalog man siguro ni kay keep safe po palagi man. Hello po host new subscriber here po. Keep safe po palagi. Thank you so much sir Comics Random sir or ma'am. Ingat din po kayo palagi. Mammers and family, kita-kita ra po di ay pa ako walang more on basakan o gramihan and experience. Madyo mo ma'am kay daghan siguro, dako siguro mo kabasakan. So bagay dito ko Mindanao naman hinumpoy mga kabasakan dito. Habi na sa katong dapit sa Surigao na yung mga basakan dito. Sa Agusan del Sur nga na may mga kabasakan. Daghan po dito yung mga kuan tanom. Si Ma'am Regeline Casinillo taga Agora Baya ko. Napo mo karon sa Agora ma'am dugay na ko kajowa kangan Cagayan. Marutilas na hang anha tong diha ko katong wa pa ko makagraduate of high school kay. Paguli na ni eskwela man ko. Di pa eskwela man ko balik. Diyan to ning graduate ko ano ko kabalik og Cagayan. Ano ko iko ano. Aw nakabalik ko katong pagka year 2012 kay nagtrabaho ko as a sales representative sa kagrol libro nga company ba kanang Scholastic kana bitong nga dictionary nga na pero wala ko kadto nakaagi sa Agora kay dito mi nagbase sa Butuan dito gamang gipuy-an sa Butuan City mao man ako ka kuan kadto sa Cagayan sa dito mi sa Butuan City dan nilibot mi Agusan da dito mi Davao last na sa Davao dito na ko ninggikan uli kong Bohol na po kumuagi CDO kay ladyo na badya na nandito ra ko na nakayan sa nasipit man. Ma'am, hindi na kanya ito experience life story pa same jud ta. Nagibasaan na siguro sa bukid murag pare-pareho ra man siguro. At least nakasuway tag nga to nga makamautag ang sa trabaho unong nata sa bukid.